everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Oh, Herbert, are you ready? Ready, Sonsa. Kanang babae nga sexy, batanon. Kana bang mistisa nga akong gipalingkod sa pikas table. Kakita ka? Oo, nakakita. Imo nang ni Kuyog, unya gipalingkod mo sa pikas table. Nga naman. Madamo siya, Herbert. One night stand. Unsa? Aron mawagtang ng kasakit sa puso mo. Makiguba ng lain babae. Mistisa na. Ayaw ka balaka. Wa na AIDS. Safe ka. Dada. Oh, unsa? Gihatagan ko na siya kwarta. Gidawat na. So ang imo, pag-perform na lang. Lakaw na. Aron mahanaw ng kaguol mo. Pakiguban og lain babae. Ma-enjoy ka. Go, go, go. Sorry, Aran. Pero dili ko hilig, ana. Unsa? Kanindot ang bayana niya, di ka? Sorry. Dili ko renter. Gusto ko mahimong owner. What? Wala tayo lang lakaw. Mas may tingaling muli na lang ko. Tay sagod. Siguro kang di ka makiguban anong bayana? Ay, anis sa tao, no? Wa ko, ana. Di ko hilig, ana, Ara. Are you sure? Pwede mamaulit natin. Please lang. Gusto na ko pahuway. May sugaton magata sa'yo sa buntag. Okay. Ngano ka niya? Sige bang ngisi niya. Himuot man kay ka. Ngano man ka? Nahimuot ko ni mo, really. Saan sa ginungdan? Kunuban pa tong mga laki, no? Magharap-harap to. Mga barakong dagko. Labi na sa babae. Ila sa ng style. Pero dili sa ako, Ara. Lahi ko nila. Basin og gipabilib lang ko nimo. No? Dili man. Dili gyud ko gusto, ana. Nahimuot jud ko sa imong gisulti, Herbert. Nga ikaw, di renter. Kundi gusto kang mag-honor. Tinuod na bitaw na. Honest pa. Masakit pa lang noon ko. Kada ko di malas na ko, no? Taka man lang ka. Sakto man lang sila sa hygiene. Nako, ay nalantaan na ang hygiene eh. Inabi na kay mistisa itong bahihanang imong gikuha. Halinon ka ito. Pusa di kalimod nga daghan sa tugma customers, di ba? Kada kong peligro, ana. Murag, gipasamot ni mo karon ang akong hanga ni mo da. Mao ba? Salamat, Ara. Okay. Salamat, ha. Ay kalimot ha. Alas 5 ha, pitunti ka. Padong sa pier. Okay, sige. Bye! Bye. Hanggaw sa ni Ara na. Ikuhaan ko babae kapag gamiton ko niya. Mistisa na ba kayo? Sorry, Ara. Pero dili ko magpakasa sa among relasyon ni Maris. Kaya namasin paghihapon ko nga magkabalik pa ang among relasyon. Nakatog na din sila si Rudy o RJ. Sa di ba kumatog, ako nang tanaw-tanaw ang among picture ni Maris. Samtang malipayon pa. Huwa pa siya makingpuan ako. Aniya, tamis pa kayo niyang pahiyong nabigonid sa kumbukton. Maris, ang lain na mong ulag ko eh. Aniya, mikakos ko niya. O siya sa mikakos na ako. Maris, kipangandoy ko. Nga magkapalit pa ang atong relasyon. Mahal ko ikaw, Maris. Mahal ko ikaw.
Asa ba ning nag-text? Masanog si RJ ni. Oh. Di ka ni Herbert? I did the searching and remembering. You did the disappearing and the forgetting. Sakto ka, Herbert. Sorry. Pero gipapas na tika sa akong panumduman. Nagparamdaman ang kanahan. Pero, dili na ko ni mo, Herbert. Dili na. Bisag pagbawas na lang sa context, di na cute. Uwa na cute. Sa di lang, Maris. Sa gihapon iapil ka sa kung mga pagkaampong nga base na lang. Mainumdum ka na ako. Makigpalik ka pa na ako. Alas 4 buntag. Doon na naman nagtikaw-tikaw sa kusina. Si Manoy tingali. Si Manoy gidi ay. Manoy. Oh, dong, niya, nakaluto na ko. Kanon, sudaan. O, nasa rin imong allowance, ako nang ibutang sa may altar. Kasayo ko na mong naghikay, Manoy. O, sa ko naghikay dong, tungod ka may lakton ko. O, bansa kong supervisor. Alas 5, iya kong hapiton. Mekaniko ka magka, Manoy. Kaya, kasayo good. Dong, trabahan kilang ko. Kinahanglan nga musukot ko kuno unsa may sugod sa kong amo. Aw, sakto po noon. Gandam ko na yung baon, ha? O, mag-inis na ko kay karong taon-taon, kuhaon ako. Sige, Manoy. Sige, di ako na. Pag-amping sa iyong pag-eskwela, ha? Pinangga kay kong Manoy. Sayos buntag, siya girang maghikay. Mag-andam sa akong pagkaon o baon. Dili na ko makakita sama kang Manoy kabuutan. Ayaw ka bala ka, Manoy. Dili ko ikaw pakiason sa imong pangandoy nga makahuman ko sa akong pagtuon. Yes, sir. Alright, honey. Mr. Carpio. Si Unano. Asa na mo karon? Ara? Ako nang gihapit si Herbert. Diyan ako sa ila. Very good, very good. Siguro nga naanay ka mo sa oras nga giingon ni Sir Carpio. Okay. Di ko gusto nga mawawan ang atong bisita. Ay, okay lagi. Mao na man daw ni Sir Carpio. Kung naan na sila, asa man ako sila dada? Diretso sa Seafood City Restaurant. Okay. Tuwa dito si Sir Carpio. Magpaabot kanina. Okay. Bye. Bye, pot. Good morning. Wow. Fresh na fresh, ha? Ato na ta? Of course. Kumusta yung mong pagkatog kagabi eh? Oh, okay naman. Uwa ka magilak? Nga nung maghilakpan ko. Love hurts man ka. Yamaman ko lang nga kung kagalingon ara. Herbert, advice na ko ni mo, no? Find another woman. Unsa? Pangita og lain babay. Gituntok ka lang, anak. Mo-duty na ko. Ug si RJ, ni-text nga iya kong kuhaon, inig-off na ako. Inspired kayo ko sa among relasyon. Lahi sa kang Herbert.
Mag-atang ako og jeep. Ay, ka-traffic ba, uy? Ni aman di ay mitungod sa restaurant. Daghang yung mga customer ining ang restaurant. Seafood City. Oh, kanang na ako. Og niabli sa laing pultahan sa kotse. Si Sir Herbert. Og ang nag-drive. Mao ka na si Ara. Nagkuyog sila. Gisakitan ko. Kalain sa akong gibati. Nakakita ko sa personal ni Ara. Nigawa si Ara. Nigunit siya sa bukto ni Herbert. Ang akong cellphone. Ang kamera. Da, nakuhaan ako og lagway. Nga nagunitay sila sa bukto na. Shit ka, Herbert. Shit ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.